ang ihapla. Piso dito, piso. Ay pataguan ni sa. Sindit ko siya kapil sindit siya. Oy, ano mo yung hikap mo boy? Ha? Na iyang hikap maro. Kita ko na ba? Sabay. Log. Pila-pila nga. Dosi yata. Ingat. Moy, ako na dong mga dosi. Simple. Isa ka tabi? Tulogo. Balik ko na to tanan. Alain na ba? Manami. Balik. Sir Island eh. Alain na. Kapung ya. Iyon dili to kutanay. Papisa mo? Tulong ko buklit siya noon. Kinsa man ba amon nimo? Tulong ko buklit siya noon eh. Wa pugatoy lain. Dua lapaon. Lima tanan. Moy ni sakto. Baka sa buo. Sakto gyud kalabaw sa bugpod. Siya rin tagbog ka og karne ng mga tao. Pada kumput. Labaw pas kasaw ha? Girat, dapat keme. Gani kayo. Malibad ko kami ha. Engine. Peng! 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 Ngita ko ba? Talo ba? Pasa ko. Pila mo cellphone kay inana. Noy bimil kapin. Sana pagkipalit ting bata. Si pangutan na Ito kay man pud maguba. Nag-order ko ginana pod. Umutang ko. Karel meni dito. Hali sige kag halinag utanon. Palit pa lang. Sa asawa ko mga anak. Kapila. 5 na kabulan tiya. Kapit na. Kailan may dakong tindahan. Brian Niso, classmate ako. Busam. Nagrukaan lang pa muna na ito. Tirik. Umato ba ito pagkawag iro.